Good day mga kawais! So may buntag sa tanan, no? So dugay-dugay yun na sundan ug akong napagdesisyon na naman Bisaya na ako para ditso ang ako pagsurya kay magloading ug magtagalog ta kay Bisaya bitang dako no bisda proudly. So karon na yun na sundan kay na busy jud yung kawais no kay tungod ginasabay mo muna ako ang pag-eskwela sa kolehiyo ug ang ako ang side hustle like sa pagdating sa tindahan. So tungod ni-graduate na hinuon kaluyan sa Ginoo salamat sa mga maisa nga nalukoy hindi ba pasar nila na sa mong thesis. So congrats sa isang tanang ni-graduate karon to hika. So sugod na ta. So sa may topic na to no para tuy makatag kay info sa inyo nga. So base ni sa akong experience. So naday tinatawag na good debt and bad debt. So maayong utang ug dili maayong utang. So sa tuwa mabantayan man nato mostly sa tuwa mga Pinoy hilig man jud ni manalang magtukod bagong tindahan tingala na lang kanay maduo sa imong makig-abi-abi makihimamat friend na kayo close na kayo pila ka adlaw nang nilabay o masimanga simana ni hangyo na nga tanga ko ni dagan di mga palupong ang mga storya maluoy so ikaw kay alay kasing-kasing nga dili dapat ang aton kay negosyo ka imo na lang tutuga imo na lang tugutan so dili di tanang panahon na ngayon pinabinaw na kay negosyo kay sa ulahi ana bankruptcy so sugod na ta maayong utang sa maning ay bad debt sa ta bad debt so akong unang gisaray-say ganiya ang bad debt kay kanon ni siyang mga utang nga mangutang ka pero imong giutang nga kwarta o giloan nimo nga kwarta mupadulong ra day sawa no isa na ana tali mag-loan ka mag-loan ra dagan man naga-CI nagakuan sa inyo ano CI niya utang lagi nag-loan siya og kwarta nang utang siya kwarta sa dako unsa gibuhat muuning kalahian po sa Chinese o Filipino mindset. So, ang gibuhat niya, ako isa kasi lider. Nangutang siya kwarta, ang gibuhat imbis na negosyo niya ang kwarta, iyang gipalit og saman cellphone. Dili man kayo na niya gamit ang cellphone. Ay, gamit ang cellphone ron, pero na naman siya cellphone nga daan. Pero ang iyang gibuhat, gusto siya mag-upgrade. Gamit ang kwarta. So, meaning nagpalit siya liability imbis na asset. Anong matawag man nga liability itong cellphone na? Kaya naman, nagapagawas kag kwarta o walay return. No? Walay return nga nibalik sa iyaha nga amount. Nangutang siya, para to 10,000. Ipalit niya 6,000 worth ng cellphone. Kung sa'yo nabilin, 4,000. Ang tubo, interest ato, 5% kada po. Tubo sa buwan. Utang at siya. So, na siya no. Na matawag na bad debt. Sa utang kag kwarta, palit nimo og mga nag-depreciate nga mga utang. So may samaan na nga mga butang. Nangutang ka para ipapalit nimo mga bagong t-shirt nga mga halong branded. Pero gamit utang, okay ra mamalit ka pero ayaw kung nanggaan mamalit ka pero gikan sa utang. Kaya naman ikaw may gabi maglisod. So, muna siya ang bad debt. And also, sa maning good debt, ayong pag-utang. So, mayong utang, muna siya ang dapat natong tunan. Dapat natong i-apply sa itong kinabuhi para baka benefits ang i-apply sa ulahi. So, maayong utang, muna siya ang nangutang ka. Same scenario ganiha. Nangutang kag 10,000. Yun sa nimong 10,000. Nato 5% interest ha. Nangutang kag 10,000. Pero, ipalit ni mo og hello! So, continue ta mga kawais. So, asa natapit sa utang na tanong itong bad debt. By the way, mga pita brought to you by Hello Kitty. Bad debt, same scenario ganiha. So, the bad debt, 10,000 worth nga giloan niya. 10,000 na giloan niya, ang gibuhat niya, wala na gipalit og liabilities. Sa gibuhat niya, gipalit niya to asset. Unsa nga asset sa plana? Sa mga mandarian. Sa butan, then ay mga
Ang gibuhat niya na malit siyang anay. So ang anay malit niya pagkahuman anak pila ka bulan paupahan. So paupahan niya nanganak ang anay. Nanganak ang anay pila pa ka bulan ang dili kay pag-upa nanganak dayon. Pila pa ka bulan nila ba o yung sa bana. Basta nanganak ang anay. So ang anak ato sa anay iyang gibaligya. So the remaining capital which is ang anay na agyapon but ang na-produce sa anay mao na siya ginatawag na asset kay nga naman ang na-produce sa anay nga mga bata nga baktin nga nahimo baboy pila ka bulan sa magpakaon gibaligya to niya. So nakaginansya siya na ay return of investment. So, okay, balik. So na return of investment, no? Na ay hindi siya na muna siya nakanindot good kung i-apply yun nato ang good debt no? Itong pinabubuhay sa matagos na nato. Di man ka to, kapital niya anay, nagdubli-dubli. What more, pila pa ka tuig ang mulabay, magdaghan pa to. So naa dyan mga return na kwarta sa iya, magbalik yung kukunan, pwede niya to additionalan na anay, or magdungag siya kuan, nabuhat na po siya mga itong ihang naginan siya, itong kwarta, iya itong igamiton pagpabuhat ko ka ng mga kural or mga kulungan sa baboy, which is maproduce na po siya another anay. Diba? Magdubli-dubli ang kwarta. So ang katong kita, ginansya net profit sa imong pagbaligya o mga bakti o mga baboy mao to imong waan pampalit nimo og luho nimo. So ang imong buhaton dili tanan imong buhaton pati kapital imong buhaton mapupoy ang balik. Ang imong buhaton magkuan lang ka kurot lang wag dakot nila kurot lang wag dakot kaya kitang Pinoy makahalin lang kita 1,000 tanaw na nato apil tong 1,000 ginansya dili tanaw na to ang 10% rate to about 100 pesos na imo diba? So anak kurot ka palit nimo kung imong pan gusto like sinina o anak like tigom na jud kag taman or feeling nimo solid na to ang foundation di na ka mapalit og mga like cellphone which is ang cellphone gamit tong Japan nimo siya as an asset sa man by posting sa imong mga product, posting sa imong mga baktin, posting sa mga kung say naa nga makakuha sa uban o mapalit sa uban. So another benefit sa cycle sa money nga wala na siya no. O isa pa additional sa ako ang topic karon no kay ang be wise jud ta no sa atong spending habit no. Mga impulsive buyer kita kan ha di disclaimer sa mga kuana Pinoy man tanan kay Pinoy man tanan kay namo ta diri Pinoy pa ko ato lang is kailangan ato hinahinayog adapt no sa tong mga ginabuhat sa mga nindot kay mga mindset sa awa o manok ang ginabuhi na po sa Pinoy kay na may feeds dara sugar sa mga di sa lang siya bugawon kay para mabusog daw siya pero ang kalahian lang ani dili na mo man maihaw ni. So mao lang to karon no. Hopefully naamoy na sabtan sa topic karon. Buta sundan na jud ako ni adlaw kay wala na ko gyud one ginabuhat related sa school. So thank you Lord. Goodbye mga kawais.